mga lideris adunay susamang panglantaw alang sa kayuhan sa katawhan hayan paspas gayud makabot ang kalambuan. Didto sa lungsod sa Gudod-Dungan nga gi-turnover ang 5 kadagkong infrastructure projects ni Governor Roberto Uy o Congressman Isagani Amatong. Samtang gikalipay sa 78 ka mga barangay health workers sa Gudod og 159 sa Salog ang ilang nadawat nga 3,600 nga honoraryong gikan sa kagamhanang probinsyal. Dawato nato si Regine Cabilin sa dugang detalye. Ang kalambuan makabot lamang kung ang tanan magkahiusa. 5 kadagong infrastructure projects ni Governor Roberto Uy ug Congressman Isagani Amatong ang dungan nga gi-turnover karong adlaw dinhi sa lungsod sa Gudod. Dungan nga gi-turnover ang 5 kadagong infrastructure projects ni Governor Roberto Uy ug Congressman Isagani Amatong dito sa lungsod sa Gudod kaniadtong Pebrero 23 tuig 2021. Ang kanhing mayora sa lungsod sa Dipolog nga si Evelyn Tang Uy ang miduyog sa mong seremonya sa pag-turnover, isip representante sa iyang kapikas nga si Governor Uy, kuyog usab ang representante ni Congressman Isagani Amatong nga mawang iyang anak nga si Mr. Michael Adrian Amatong. Ang nasangpit nga mga proyekto naglangkob sa 500-meter road concreting sa Purok 6 Barangay Poblasyon, concreting sa Dilocot Road, 2 ka volleyball courts ug 1 ka covered court sa Gudod National High School ug laing pang 1 ka covered court sa Gudod Central School. Sa hamubong programa nga gihimo dito sa Gudod Central School, gipadayag ni Mayor Abel Matildo ang iyang pagpasalamat sa probinsyal nga kagamhanan sa pagpangulo ni Governor Uy sa mga proyektong ilang nadawat nga matud pa niya ila gayong mapahimuslan ug sa umaabot pang mga henerasyon. Gobernador, na imong gihatag ang among mga nadawat karong adlaw. Kini usa ka kadaugan sa mga gududnon. Mapahimuslan namo ni hangtod-hangtod sunod nga mga henerasyon. At pasalamat usab kita sa atong buotang congressman nga iabotang gitagaan sa mga proyekto nga gikinahanglan kayo nato dinhi sa atong lungsod. Gani nalipay kami kayo kay naabot gyud ang atong umabot nga gobernador, Ma'am Bilin Oy, anya ka man diri. Ug usab ang atong umabot nga congressman Ayan Amatong. Ang atong lungsod, daghan pa kaayo siyang gikinahanglan. Busa kita magtanaw kita kanunay, mamili ta kanunay og kinsay atong ibutang sa atong mga haligi, dakong haligi dinhi sa probinsya. Tungod kay kini mao'y atong kaugmaon nga dili na gyud nato kini makalimtan og ato gyud mapahimuslan. Mampuon kami kanunay nga unta magpadayon kini nga unta sa inyong panahon pohon dili niyo kalimtan kining mga gududnon. Si Mr. Michael Adrian Amatong nga mo'y representar kang Congressman Isagani Amatong sa mong programa ni paambit usab sa iyang mensahe ngadto sa mga katawhan sa Gudod ug sa tibuok probinsya nga ang kagamhanang probinsyal sa liderato ni Governor Uy ug Congressman Amatong naninguha sa pagpadayon ug paghatag og kaayuhan sa mga katawhan sa mga munisipyo ingon man sa mga kabaranggayan. Rest assured that we do our best aron niya na mahatag namong kutob sa mahimo tanang i-request dito sa opisina. Kabalo magaling ang atong mga mayor o atong mga barangay officials nga kami sa opisina magsigil ang migdawat ang mga request sa nagkalain-laing mga ahensya o sa mga nagkalain-laing barangay. Dili kami musaan nga mahatag namon dayon apan ang among masaan nga maningkamot kami kutob sa mahimo nga ang gikinahanglan among mahatag. Dugang pa siyang mensahe ang iyang hangyo nga pag-aampingan ang mga proyektong ilang nadawat aron sa ingon ni ana mulungtad ug mapahimuslan pa kini sa taas pang mga panahon. Kami nagpasalamat usab nga kamo nga midawat sa mga proyekto inyo sa giampingan ang mga nadawat ninyo aron ni ana mas taas ang kinabuhi sa mga proyekto kay lisod mo nang madaot dayon kay wa paganita katiwas ug hatag sa tanan dunay na pay manginahanglan kay nadaot na. Muna ang amo yung bugtong hangyo nga whatever projects we receive, be it sa eskwelahan or sa barangay, ato sa pampingan. Aron ni ana, dili ta mag-inis, magdugang lang ta sa mga lain-lain nga gikinahanglan. Sa mensahe usab sa unang ginang sa probinsya, iyang gidayeg ang mga kabag-uhan nga nahimo sa kasamtangang mayor sa lungsod sa Gudod nga hayan dili malabuan sa mga nilabayng mayor sa lungsod. Sa una, mayor pa ko, attend ko sa Provincial Development Council, madugan ako na ang inyong mayor, mangayo o kalsada, tulay, siyang katuig
Kay sa iyang pagka-mayor na humamang yun. Of course, because naa atong governor. Kaya ang nag-implement, governor. So ang akong pasabot, ug ang mayor, ang governor, ang congressman, magkahiusa sa yung kayo ang pagpalambo sa usa ka lugar. Kaya pinabangay, di ba? In fact, even the army are here to help us. Kaya anything na kinanglan, magsabot man, dali kayo ma-implement. Walay baba, di ba? Samtang atul gihapon sa maong kalihukan, nasurpresa ang 78 ka mga barangay health workers kon BHW sa Gudod sa ilang nadawat nga 3,600 pesos nga financial assistance gikan sa kagamhanang probinsyal. Didto usab sa lungsod sa Salog, adunay usa ka gatos ug 59 ka mga BHWs ang nidawat sa susamang hinabang gikan sa probinsya. Apil usab sa nikiglambigit sa mga kalihukan sila 3rd District Board members Bebe Torino ug Venus Uy, ug ingon man sila Executive Assistant Mr. Joey Bernard ug Retired General Angelo Sanglao. Gikan dinhi sa Gudod Central School, Barangay Poblasyon, Gudod, Zamboanga del Norte. Kini si Regine Cabilin alang sa ZNPNN. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Tauhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ning atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among ibalaan ang inyong mga mulog opinyon sinana nga pagi mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamhanan. Hangtod sa Region kini si Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN ang tapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.